Karsada ron guys. Murag gas dikit eh. Kali tagbuhat ang datay. Kali tagbuhat ba ang daan guli. Tulay guys na. Tulay sa Susana Heights. Tulay. Dito sa unahan guys, manadag Hall of Justice. Wala na itong pikas tulay.
Ato na kagilakwan te. Biara ko nugilaan te. Ah, duda nito no kami saba no, mingaw lami puyan ba no? Oh, ani, dapita kay ani kay ano man ni, parking lot ra man ni. Par pudi din. Away bye. Kaya kanang anak pod nay wa na poy ko na kay. Oh, ay kini guning luti ha. Mo ang luti atong bang dako da murag ka gamay kay hangdo man kuno ni sa una pagud sila pag una ani. Oo, pero nawa lang na sila. Antong December, to nagbatangas. Wa na ito sila. Awan na ni nagtrabaho? Murag ka ng, Warehouse na naman siya. Oo, galibog ko ka ng SM by palit ani o Robinson. Kaya murag mag-ingon sila Robinson. Wa na day. Wala na day plan. Sa mga taga-NCCP, kay tinilagay ka Daghag bunga agmang ganila ate yung Indian. Oo, mo lang. Ito pa na namo, kay pila din inita. Kinainita na. Lagi ko kay Kasi mo ka ba ate? naamag akong anak na pero natugod ang laki. Yung bali ko na sa ana man ko akong makdo nga. Hala nagkuan-kuan pa jud kati. Igura man ang taming mo kuan. Ay la pala ko lang na. Kita sa kuan labod. Oo. Labod na na. Isa man labod. Atras man. Ay ginuo ko. Luod jud gyud bata kay bungaan og singat kay grabe inita dito. Bigas og init ani. Ako lagi agtong. Hoy ayaw. Ay dang gikuan. Di mo hadlok. Katong sa domingo pa. Basin mo jud ni kuan tay. Ugas jang kamot sig nila ba? Inahilaman ba ni ja? Labi nita. Ay Napay mga buwak si ate. Mura bugla man imo kay na may mga. Bili dire lang pinapito. Oo. Pero binta jud pud ni kanay kahoy. Oo. Daghag mangga. Grabe yung lipa just bata nakalaag oh. Nay akong 50 ka mo. Mangga o igora na. 50 naghana dito. Di ba ay taga si kuan si imong ijaan. Ani rata precious ha. Og ato jud kas buhol na. Buong jud kag luroy. Iyan na manas ato. Nami na din magsusuro kay Way daghasak dyan na. Ani dulo na manggod. Wa na kuan. Yan naman. Man. Nak na lovebird si ate nak. Kalpati. bird no ya. Bird ay ayaw. Sa iro. Uy bird. May bird na pinulong. Tako man day imong dagat eh. Buo man day buo. Buyag. Mo ni Bisaya imong ate. Kamo Bisaya? Dili ja katong laki kasabot. Ada man day kay insulin da rin te. Kinadaghanan na sa una pa aw di pamatay malaman na kay muan man po na. Muda ka. Oo. Kini Tay mo na lamang kuanan 3 man. yan na. Tanglad pod. Ay tinulag ko kan to na gini tulong paso to ana naibutang ka to kay di na matabangan ni kay kuha uno naman ni og mga maayos na. Ay kadto na lang kaya. Napay mga tanom si ate ang tambukag tangad oh. Pampangga o ba aring kuan kuan ba nangadyo akong bana kay si Jamitic deliver o ganang mga kuan gitagaan o ganang nay kuan na guni mga murag ganang dili na pang kuan na ba murag tigwa-tiguwang na nanganak kini may first anak nini ikaduhang anak ay kuan na madali lang Isa man ni pa on ba. kana sila duha laki ba di man na laki na siguro ba dire Magtiadyon lagi po. Mo na nanganak pa. Pero wa pa niya na mo pa to para kayo dili Hindi ka uli. Muuli naman siguro kay murag Makatuod. dugay naman. Kuan kay piso palagi. Uy panga ako ba. Grabe sa ate mura pod ming atog makdo. Ala. Not bird Ang no. abala pa dyan sa ate. Hello bird Wa day ni. Mauna ni bagong terminal nila sa tayo, di na ni mao sa una. Bagong terminal na ni. Ningapit may kay ning gas si tatay. Gamay na nagamang gas.
few moments later. 6:40 na dahil guys, di arami niabot na mi sa bahay. Pag-abot na mo dyan. Nagkadong salamat kanang pag-abi-abi na mo butan man na pud kadyo gimong daga. Dada pud jud na dadi. Dishwashing liquid kay ila ko ning kuan. Ila ko nang kuan. Precious di mo sulod O pa ka nabungog lakaw-lakaw dito Salamat ate. Nasalamat ate. Bungi Inday. Ni ate nga daga, ate Raisa, dapat ni bring house di Wala lang nga. Di na may dani mag Rakit. kuan ro panihapon kaya may bring house man. Nagagmangga kadto sila sa ate dito. Dahil mong daghan sa kasak. Dagamang nga mangga guys. 10 kilos na sako na. Indian. Wala po mig namista ba kay daman may bring house. Ipa-bring house ng pang ate ag pagkaan gawa na mo nakain. Yeah. Ag nagkuan pa dito sila, nag-order pa dito sila McDo. Wala po din nag-McDo unja. Dapoy ijang kuan ko no. Pansit ko no, paborito ro ba po ni nang pansit. Yung mga anak ko kabusog kung pwede paglakaw naman, agamig ka, french fries. Lamig lagi tayo ni tatay. Na. Murang man pumidanig na miss tatay, mong padadag bring house. Duha pa dyan ka, kuan. Mga kabak sa dyan. Tapos sukulit di kanan na irani, kaya man pwede specious. Istik ko lang may imo na ko alam mo sa kulit. Isagnaw. Nangadyo Lagi sa kami hapon sa ta. Pero nga dapoy sa kaingani nga dishwashing liquid pohon basin madadon magkuan ni ate maninda medari katong ilang hinimo nga ni dishwashing. Daga mo mangga. Daghan magmangga. Di pa ba mi mangga di kay nga to malagi mig bayan dahas. Sabado ba to tay? Sabado ja nakita man pud nit tag 30 kilo tiguang nagbaligja dagto sa dapat sa kalsada. Kunin palit pud mig balik 50 daghan na pati pahurot. Kapag natugang kang ate. Daghan pud to sa atong chatan si Auntie Insi o pari kay kaan ba to mangga. Mahatag pud na silingan. Yang kazong salamat og ni Ate Raisa ni Precious. Kazong salamat sa inyong kamaadyo naman. Lingaw Precious dato kay luag. Para doon diyang dagandagan dato oy. Dami na. Mga pwede na stick ra lang ka na mo stick in. Kazong nang naisukulit. Hindi pa may ka-video kay agamang video deseng agi daman ni reklamo nga nagpatay-patay jahang giplay og usab na jud pud ay nagpatay-patay sa pag-edit na okay raman to ba sa kuan gini sa mong cellphone sa quality sa cellphone ba hinay sa quality ayan mas Ginoo ko nga makasindaw mi ikapalit og bagong cellphone balag barato mo ra basta lang pang vlog kanang bisag pang vlog ra na mo ba pang video kay bawo na yung cellphone na, mahal na ba dyan yung utang? December pa ni maimpas, libo ka pinagbuwan. Kay bali 12,000 ka pin man. May klaro qualities video. Ano ito nga magingatuan dito guys? Camilla dito. Camilla Tunasan ba tay? Camilla Tunasan. Doon na to just SM guys. Ang likod na to ingas ate SM na. Camilla. Doon po siya sa planta sa Pepsi pero wa na din nag-operate ang planta ron kay palit na kuno. Di na sila matagi dyan, nagbalhin ako sa to, Pampanga? Batangas? Batangas, nagbalhin na ag Pepsi sa Batangas. Abrihan pa na ni dyan, Kajabu. Mado na lamang po, minakalaag sa Precious Lipay, kay luag dadto. Hanggang na po sila, dagang tanong sila atin, yung mga buwak. Kalingos, Labate. Kita pa din sila kalapati. Luag po, baka wasak danan kay did-in man sila ate, tumoy sila. Dalamay, lang lugar kay Hilom. Murag nakapahuway may banhag tingog sa mga tao. Kaya mamalang itong karidyo trami kay si Under man tayo sa pangatun kay daghan na kung sila naipo nga mangga. Kay uwang kung pos umboy si Saray mo adto nanguban na naman pud mi kay nang presikon.
nalangan pero kuwang pa siguro sa mga chika lang medyo mga chika ning mura na bitaw pag imong suod ka adyo bisag bagura na muna kailas ate adyo mo man sila kaya daga pod Precious kay. kasi Kasi precious padung na mo uli mo kay padung na pagpahawid. ko uli mapanoy pagpakugos tapos pag abot gipaamin mo amin ang nagang tapos padung na mo uli nagpakugos na hinuon duol na hinuon siya wala lagi po siya mo kung sa siya una ba ay sa siya nga ano tutukan. Mga to guys, pasensya na mo sang video des ng agi ka na puto-puto di ay. Pag edit na okay raman to, murag na wahi ragamay gang baba pero ag kuan des video. Pag kahit abo des video daha do jud mga kuan nga nawag hang tingog. Wow, ano ni cellphone nang itaganado naman ni namo nga. Naisay okay man na isay pwede bisag depende siguro pud sa kuan kanang naay katas-on sa video mo nang di na laman ha kadto tas-on ang video kay aron di ka putol-putol ang tingog. Musuway ka ako datong giingon ni Purami nga microphone ko no nga pang Android og ngutana sa akong Purami pwede ba to sa cellphone nga Oppo kay murag pang iPhone man siguro to nga microphone na diya ngutana ko pwede ba sa ingani nga Oppo tong microphone basig bintaha day pug audio sa video og nanay microphone mamalagi na ingani na naman ta sa vlog lamay ta pug mulami-lami pag atong video gamay ba o mula-milami ang audio. Lipay po mi guys kay nga nang naay nagmahal po na mo ba dyan na po nila yung kalaagan nila yung kaatuan ba alam mo pa dyan nilang magadag po anak po kong ate kay murag ang lugar dyan mi nagkaila ba kay dito ko mabong pong chika huwag na magkita mi congratulations di ay sa tanang naag karon nagpanta nga tinuray yung pagserbisyo mulantaw mo sa kagmaan sa lungsod o kamaopod mo lantaw sa mga taong na problema nga mo doon ninyong makinahanglan ninja sawa pod nakadaog congratulations gyapon kay gibuhat man ninyong best ninja labi na sa katong aning kamot jud nga makadaog og congratulations gihapon o best luck next time kay karong panahon na og di pod para panimo di pa dyan na para nimo pero nara po'y panahon nga para na pod nimo kung marato na iban diha mga parente or mga kapamilya nang gibikil-bikil na kanyo sa eleksyon mag-move on na ta kay isang pag kasi mamayor og madi kita wag gyapon tay manro di gyapon ta makakaon di ta maning kamot kanila ta sa atong pamilya guys injo ta sa atong mga kasuod inja inganing napoy nagkuha na to ba nagmahal na to nga gusto pag magka-banding makalipay ka adyo ba kay makalimot po ka sa imong mga stress makalimot po ka sa imong mga hanahanaon kay na kay kachika inja kalaag pa jud maka adto po kaglaing environment ba ayun kay hapon na lagi pod mining adto kay busy lagi pod sila sa kinapod sila toy sila natin mga gipangbuhat kailangan pagalumi kay nagchika-chika palagi uwan pa ganina kasi kaingan po kong kasugagawan na rin kaya malapok na po dahil na nakamait na ikaw kami dadaris munting lupa guys arang ka-peaceful ng election de range lami man po niyang karabutang may kamangay may kwartahay kay kabuto juga taron kay di man ka magkuan nga katumay hang butuhan kay ning hatag ra bato di man ka mawiod ba mapili man jud ning maadyo kasi imong butaran ko sa piangan diyan ja dahil ingan lagi sila katong nanawag sa buhol sila sanay nawak mo iwan-uwan dari ingan si Tatay Rizal nawak mo iwan-uwan wa jud may kadawat dari uwan-uwan bisan magalig alinda hawa magalig kaya mo nadawat hinon kusog nga uwan gahapon kay matod pa nila luha kung to sa mga kandidatong napildi pero mo nagayangan nga naaman jay purpose ang tanan naaman jay plano Ginoo makadaog ka og madi di pa jud para nimo baka daog ka gitahasan ka nga kanang posisyon na ajuhon nimo pagda sus agsi precious ida nagikib-kiba nagpipiro
Hindi lang ipapakan sa glanan. Ang aburihan. Ito lagi po ni sisig makaon. Di man mo ka po to. Di ka po hindi. Nasalamat Ate Raisa o Ate Dayon. Alaag mi sa inyo. Huwag ang dagan-dagan ng precious na. Kita ro ba ka dito? O ano cut mo? Daghan ang cut mo? Diyan na po yung bird, no? Kalapati, no? Haman. Balik pa ka to. May kalapati, diyan na po yung dogi, no? Mas-aw-aw dito, no? May aw-aw, gisod sa kulungan, no? Napayaw dito, no? Hi, sa ito rin. Hi, Tita Ninang Mons. Kamusta man yung bakasyon, guys? Buhol. Uy, Mami Ninay. Kamusta man mo diha? Enjoy sa yung bakasyon. Sani man? Sani? Uy, di pa di ay. Magkaan naman. Wait na. Ala! Uy, gulay. Nga mong panihapon niya. Aga mga gulay nga. Tawgi, gahapon. Gahapon ba na tayo? Gahapon sa buntag. O gahapon sa palis dito eh. Tawgi, pag ulit nito tayo kaning buta. Nasalit ka dyan. Luto ng tawgi. Huwag kaon man pos precious. Tawgi, carrots, gibutangan og tokwa og bagyo beans. Diyan, diinit na din ito tayo ang pansit. Itlog sa taas. Itlog sa taas. Niya po na lamang food me guys. Niya po pos precious siya. Darag pansit eh, giinit na yung pansit. Kaya mo, saling na tawgi. Ano naman yun mo dani gibutang? Dari man eh. Ay, makaroni na. Abi, tatay Arbi. Tato. Ayaw ilam. Ay, tato. Ami, Ami. Ano yung pansit? Kanton o bihon. Itlog ibabaw. Itlog ibabaw.